tallying the ballot, verifying the ballot. Gipakita na sa publiko ang automated counting machines nga mag-ihap sa boto alang sa 2025 midterm elections atol sa National Automated Counting Machines roadshows and demonstrations nga gipahigayon sa compound sa Mati City Hall. Gipagana kini atubangan sa daghang empleyado sa gobyerno nga mobutar sab sa umaabot nga piniliay. Ang roadshow usa ka paagi aron maedukar ang mga botante nga gamito na ang automated counting machines nga hulip sa vote counting machines kon VCM nga gigamit sa mga nanglabay nga piniliay. Mas high-tech na ang ICM hilabi na sa proseso sa pagbutar o pag-ihap sa boto. Usa sa mga feature niini ang 14 inches adjustable touchscreen nga giprotektahan ang privacy, 14 hours nga battery lifespan nga uninterrupted operations, paspas ang scanning capabilities o compatibilities sa nipis nga papel. Aduna kini built-in receipts compartment nga adunay automatic receipt cutting, advance ang security features, apil na ang QR codes ug built-in camera scanner ug makatransmit kini og election results hangtod sa 7 ka mga servers nga magkadungan. Real-time ang reporting ngadto sa City, Municipal Board of Canvassers, COMELEC Central Server, political parties, elections watchdog ug media outlets. Ang ECM hinimo sa Miro System nga usa ka South Korean company nga specialized sa election-related technology. Nakumpleto na sab sa Miro System ang 110,000 ka mga ECM units sanglit karong December 2024 ang deadline niini. Mao nga preparado na ang mga makina nga gamiton sa umaabot nga eleksyon. Magpadayon ang roadshow sa daghang lugar sa Pilipinas hangtod Enero 30, 2025.